One TV Patrol. Balik sa mga balita sa One TV Patrol. Police Lieutenant Colonel Juvie Espinido nakikihimamat og mibilin og pag-ampo sa mga local media. Wala damha sa mga local media sa Usamis nga bisitahan ang paniudto. Human ang press conference ni Attorney John Fernandez sa dakbayan sa Usamis dili pa lang dugay. Ang pagbisita ni Police Lieutenant Colonel Juvie Espinido dipikugbahin kini sa iyang krusada o kampanya pagpalapnag sa kamaturan, labi na sa iyang pagpakita sa investigasyon sa Kongreso may tungod sa mga patay nga nahitabo sa drug war ni former President Rodrigo Duterte. Sa iyang hamubo nga pakigpulong iyang gidasig ang mga local media nga tabangan siya sa kampanya pagpalapnag sa kamaturan sa panghitabo sa nasud o pagbatok usab sa fake news. Wala usab kalimti ni Police Lieutenant Colonel Juvie Espinido nga dihay panahon nga nahimo niyang partner ang local media sa pagbatok sa illegal nga droga o kriminalidad sa Usamis kaniadtong milagad siya isip officer in charge sa Usamis City PNP. Sa wala pa siya mibiya alang sa lain na usab nga mga speaking engagement, iya usang gibinlan og pag-ampo ang mga local media, apil na ang mga individual nga naa ni atong higayuna. Confident ko, I am very confident nga na ang Ginoo magputik sa mga tao nga nagbarog sa insakto. So sa Atty. Fernandez is naadin na puyo, kamo po naadin niyo puyo. The more nga kamo mag-spread sa sakto nga information, the more po the rest ang inyong kinabuhi. Di mo man ang kontra. Magtanaw ko, kinsay pabor sa inyong pagkatagbawa, pero I very confident myself na ay protekto na ito ang Ginoo, wag gilain. Kini nga mga katawhan Lord nga naa dinhi panalangini sila. Uban ni ilang profesyon sa ilang trabaho nga naa ang ilang kinabuhi, ang kapuyaw, ana kanunay, pero ako nagatuo nga ikaw magaproteksyon kanila, gumikan kay ilang katuyuan maayo para kanimo o para sa katawhan. Panalangini nila partnership ni Atty. Fernandez kauban sa mga local government dinhi sa Misamis Occidental nga probinsya nga magapadayon ang pagsabwag sa kamatuoran, ang pagsabwag sa katuyuan Lord nga mahibalo ang tanan nga naa yung mga katawhan nga naa sa mga media practitioner nga matinud-anon og mga buotan nga mga katawhan. So Lord, panalangini po ang ilang matag usa ka pamilya nga girepresentahan. Ihatag kanila ang kadasig sa ilang profesyon, sa ilang kinabuhi nga luyo na ining kabudlay na ay bagong langit o bagong yuta nga gitagana alang kanila nga mga buotan nga naghatag og mga balita sa mga maayo o ngadto sa pagpahay moral sa mga katawhan nga nagpuyo dinhi sa tibuok Misamis Occidental. Lord, daghang kay salamat ug tanan og gilintak na magabulag-bulag mi ako iligar kanimo ang matag usa namo ka sitwasyon sa kinabuhi o pamilya na ikaw magaproteksyon kanamong tanan pasiluan mi sa mga sala. In Jesus name we pray. Amen. Thank you very much. One TV Patrol.